Pre, kapalit ko baboy ini. Nang kurta. Happy ta birthday na ko. Mag-asal juga ni ron. Lapag tulok mo ok. Silan. Prato na ko no kayong baboy ko sa ko no. Asa ka napita ka? Terus mejar ko no. Patuhara bod. Surtihan ako makabalik ko na. Pito ka na sa gipalitan sa ko agaw ka na nga libo-libo magani. Kaya ko prato ko no. Kini. Palit yung daghanan ni ron. Pagkitaon ako asa napitan ng baboy kang prato kirdi. Uy, kagaganda nitong liig ko pwede nang iasal, mabenta. May gamay, may dako, tulong. Saan ko ito maibaligya? Sino kaya itong ng baboy ngayon? Pwede na ito. Magkapera na naman ako. Oh, dali, kaon! Para malusog. Day, pwede mo tara, day. Ano man niya? Naay nang bligyag baboy, day. Karang aslunon ba? Ara ka ng green sa balay at bang nay adira. Dito unahan. Oh, Nay adas baboy. ano man niya? Partong baboy kay happy na birthday na ko. Pwede ka kayo mag-atos mo na Iba ito tika birthday na ko. Asa man dapita? Mo kantungaw mo. Tinuda day nga. Brato rin baboy bligya. Basin niya. Ano ko no? Tres medyar ko no? Kini no? Tres medya. Dagang ko mapalitan na. Sige day. Nasunahan. Oh, suway ko no kung napila. Sige, aturo ko sa matay. Yan, paligo na kayo. Para presko palagi. Bubuya. Nag-ingon. Asang tag-iya, ane. Oh, ay, te. Ha? Ayaw mo na babuyan, te? Oh, ya. Bakit ya? Ay, sakto kayo. Baligyan mo, te. Oh, baligya ko. Ay, baligyan mo. Tagpilang mo rin, te. Tig 3 media. Tres media. Usa. Ay, sakto gigingol na da. Brato rin kayong bahaboy mo da. Magtandayin niya, matataba. Oo, tulog mo. Oh, pwedeng pang lechon. Malambot. Ay, sakto kayo. Birthday man ako. Ay, kung birthday yan. Pag-birthday na ako Ay, saktong-sakto yan. Pwede dito kayo ba itong te sa ako ba? Birthday na ko ba? Magtibo na ko. Ay, wow. 21. Sana all may dibo yan. Oh, sa tres media no? Oo. Tulog mo. Ano, ubusin mo ya? Pwede, tres lang. 3? Oh, tres. Pero ubusin mo. Okay, tulog. Tres. O sige, bigay ko na yan. Tulog, mga 9. Oh, maybe. Ulog. Ito, harga sa uban ko dito. Kay mahal yung baboy ito. Libo-libo yung baboy ito. Yan, tres lang ko sa. Kundi mo lang yung birthday, di ko bibigay 3. Ay, birthday mo, pa-birthday ko na sa'yo yung mga media. Salamat kita. Pwede, invite ka sa akong birthday na ko. Sige, punta na lang ako. Sige, akong pahira ni. Ay, 9 ta na, 9. maybe. 9. Nakakapera na ako sa wakas. Sakto, wag pagka-ari na ko Tulog yung kubuk baboy ba? Lapa ng usaan na. Tulog kubuk, audok kubuk nasal. Oo, pang lechon. Sige. Pahira na ko tayo nga. Ano, 9 tanan? Maybe. Ay, tara, tiyo. Ay lang ko sukli Jis na. Imuhan lang piso na. What? Ano to ya? Bayad. Kaya. Mali ata yung pagkakaintindi mo ya. Ano ba? Hindi, 3 pesos. Ay, pila na Gogo! Walang baboy ya, walang 3 pesos. 3,000 usa. 3 mil? Ay, mahal ako na Parehati sa kuya agaw dito na Taglibo-libo yan pong baboy. Apay na ko, 3 pesos. At hindi, Ya! Kaya umikot ka sa buong barangay. Wala kang makuha ang tig 3 pesos na baboy. Kaya hindi nga ngayon, tig 2 na. Baboy pa kaya? ay mahalaga po na Asam ko pag baboy yan Hindi pwede na 100 lang. Asas ka mahal ng baboy ya. 100 lang. Ay, tigilan mo kuya. Sa'yo na yung 100 mo. Ito 10 pesos mo. Kaya ako na yung buhatan Birthday na ko yung baboy yan Huli ka na yan. Ha? Sinahin panahon ko. 100 lang. Usa lang ka mo 100. Ay, dili ya. Bugo kaya. 3,000 usa. Asam balik baboy yan Apay ko, 3 pesos. 3,000 din. Mahala na yung baboy yan Ah, ka.